Managlahi nga mga pagpamusil na hitabo sa dakbayn sa Sugbo nga misangpot sa kamatayon sa mga biktima. Usa sa mga insidente nahuli kam. Ang report ni Alan Domingo. Sa CCTV footage, makita ang usa ka lalaki nga nagbarog kilid sa tindahan samtang giduol sa laing lalaki nga nagbitbit og armas. Unang gitamparos og dayon pusil, mibiya ang suspek sa nahagba nga biktima apan gitiwasan pa niya kini sa pagpusil hangtod nga nagkabsan yun sa kinabuhi. Nahitabo kini sa Unit 3 Opera, Barangay Calunasan, Cebu City. Gila sa mga residente sa dapit ang biktima nga si Paul Jacob Calo Ebrada, residente sab sa dapit. Base sa impormasyon sa kapulisan, ang biktima manablahay kuno sa illegal nga drugas. Busa, daghan matod pa na suko kaniya nga kauban sa illegal nga binuhatan. Padaan nga gipangita sa kapulisan ang suspek nga gulagway sa otoridad nga gun for hire tungod kay gitumbok sab kini sa mga kaso sa pagpamusil subang dapit. Samtang Nobyembre 1, adunay gipusil sa sitio Puntod, Barangay Mambaling, Cebu City. Nailhan ang biktima sa mga silingan nga si Jaggy Dave Simbrantem, residente sa Nisgutang dapit. Ang biktima samtang naglingkod sa e-trike daplin sa karsada, usa ka lalaki nga sakay og motorsiklo nga color itom, nakamask, helmet ug long sleeve, mipusil sa biktima nga miigo siyang liog. Sa report sa kapulisan, ang biktima nadakpan na kaniadto sa kapulisan sa Mandawi City apan gisuta pa nila kung kano sa kini mahitabo. Samtang nadakpan sa kapulisan ang suspek sa krimen nga positibong gila sa mga saksi. Nakuhaan kini sa mga armas ug mga bala sa iyang posisyon. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.